hapon sa tanan. Nanampot kita sa Light Them with My Word. Ang sinimana nga pagpampit sa kinabuhi sa laito. May hapon o Light Them with My Word. Ang ato ang Ebanghelyo karon kinutlo gikan kang San Marcos Kapitulo 1, versikulo 12 hangtod sa 15. Sa mga synoptic gospel, ang temptation ni Jesus musunod yun sa iyang bautismo kang Juan Bautista. Sa Marcos nga Ebanghelyo, atong nasinati nga si Jesus diay miadto sa diserto, human gayod sa iyang baptism. Siya mismo, he was led by the Spirit. Ang public ministry ni Jesus diha sa Galilee nagsugod. Human gayud sa temptation niya sa diserto. Kang Marcos nga Ebanghelyo naay koneksyon sa pagdakop ni Juan the Baptist and the beginning sa ministry ni Jesus. Ngani ang preaching ni Jesus about the kingdom of God is in continuity with the preaching of John the Baptist, because Jesus iyang gianunsyo kini nga ang gingharian sa Ginoo naa na gayud, no, is on hand. And then ang panahon sa katumanan niini sa promesa sa Ginoo naa na, no. Muna ang preaching ni Jesus dito sa Galilea. Human yun siya ibalo nga si Juan Bautista gidakop na. In verse 12, diha gipaadto siya sa Espiritu Santo sa mamingaw nga dapit. Dito gitintal siya ni Satanas sulod sa 40 ka adlaw. May mabangis nga mga mananap dito apan gialagaran siya sa mga anghel. So 40 days dito sa kamingawan o dito sa kananaang diserto, ani when God iyang gilibre ang mga Israelites sa ilang pagkaulipon diha sa Egypto. Iyang gidala sila dito sa wilderness, no? Maminaw nga dapit diha sa Sinai. Ang wilderness o magpasabot nga usa ka forest, no? Usa ka lasang dili. Wilderness maminaw nga dapit. 40 is the number which nagpahibalo kanato na ay kausaban nga may tabo. Ngani si Moses diha sa Ginoo sa Mount Sinai, 40 ka adlaw siya, no? Diha sa Ginoo nagpuasa o nagampo. Makita nato sa Exodus chapter 24 verse 18. Ngani sa conclusion sa iyang 40-day na encounter with God, he made a covenant with God and also his people to God. They made the covenant. How about Noah? Noah encountered 40 days of rain. Maniana, nagpromisa dayon pinagi sa rainbow nga dili na gyud usbon o truhon nga magpadala og dako nga lunog ang atong Ginoo sa mga katawhan niya. And then Israel, no? Kang Joshua, human sila gitahasan ni Moises nga siya magpadayon ug dala sa mga tao nga mga Israelites dito sa Promised Land. They spent 40 years in the desert. O human sa propeta Elijah had confronted the sin of idolatry, no, the worship of false gods. Unsay may tabo, no, sa diha sa lugar sa Israel,
iyang gi-destroy, iyang gi-patgang ang 400, no? 400 ka mga pari ni Baal, no? Na makita nato sa 1 Kings chapter 18 verse 20 to 40. O siya ning kagiwo na yun, ning lagoy siya dito sa wilderness and journeyed for 40 days to the mountains of God at Sinai. Ngani diha ang Ginoo nakistorya kay Elijah and commissioned him to pass on the work of restoring the worship of only one God, one true God, diha sa nasod, no? And then karon after Jesus was anointed by the Spirit in the waters of the Jordan River, sa human siya gibautismo ni John the Baptist, siya ni adto dito sa wilderness of Judea for 40 days to prepare himself for the mission nga gihatag sa amhan kaniya nga iyang pagasundon, no? And then he offered his life as a perfect atoning sacrifice tungod sa atong mga kasalanan. Pinagi sa paghatag o pag-ula sa iyang dugo diha sa cross in order siya madaugon diha sa ato ang kaluwasan. Pinagi sa everlasting covenant iyang gituman, no? And giilisan ang previous nga covenants which God made with His people. Si Jesus, He was led by the Holy Spirit in the wilderness. And Jesus, makita nato, is very obedient to His Father. Of course, human ang iyang amhan nagistorya, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." Suman siya ni bautismo. Siya, he was led by the Holy Spirit to the wilderness. And he was obedient, no? The journey to the desert isn't for Jesus' benefit, dili man kang Jesus nga benefit, but para kanato, no? Because ang deserto manggod, usa man siya ka lugar nga mamingaw o angayan gayod para sa pag-ampo o pagpamalandong, no? O usa ka lugar nga mahimong masinati o maduol diha sa Ginoo. Ngani sa Israel, the Israelites spent 40 years, no, in the desert with Joshua in order for them to know better God before entering Canaan, the promised land. Mangutana mo nga, ngano man to si Jesus nga gihangyo man siya para niining mga butanga nga mag-ampo siya ra inusara. Kinahanglan ba yun nga i-prepare pa niya ang iyang ministry? Well, si Jesus na miyang at the same time, Ginoo siya, at the same time tao. Sama ni Abraham. Si Abraham, gitistingan ang iyang pagtuo. Ang mga Israelites, they were also tested in Egypt before God. Giluwas sila diha sa ilahang mga kaaway ng mga Egyptians. O si Jesus po, dili exception to this thing, no? Si Satan in turn did his best nga ihagyong malanglingla si Jesus para mudapig diha kaniya bad pakyas siya kay dito gayud siya sa plano sa amahan sa kaluwasan. Bisan tuod nga na kananaan luya na si Jesus tungod sa iyang pag-ampo o walay kaon, no? Fasting o tungod sa kakapoy siguro, no? But siya steady lang yun iyang gi-reject ang tulo ka
kanana ang tental sa Satanas, no? Pangutana mo, asa man ang Ginoo o si Jesus nagkuha sa iyang kusog, no? Iyang kusog, asa man niya nakuha. Bisan tuod nga gisulayan yun siya mayo sa Satanas o amagoy siya madala. So iyang yun nakuha gikan sa iyang amahan ang iyang kusog. Makita nato ni sa second reading, no? Our Saint Peter, ang atong primerong Pope speaks sa iyang gikan sa iyang kasing-kasing o personal niya nga kasinatian when he says, Christ suffered for sinners, the righteous for the unrighteous, that he might lead you to the Father. And also that the story of Noah, ang istorya ko ni Noah in the first reading, and his family, prefigured baptism which saves us now. So nagpasabot o nagpasiuna diha sa kananang mantala diha sa iyang pagpadala sa dakong anuno nga isip iyang gilimpyuhan ang kalibutan sa tubig. Pareha ra gyapon kana nga ang atong bautismo gilimpyuhan kita sa original nga sala, no? Ang Kwaresma, ang Lent, ang Kwaresma, po gani mayo nga panahon nga atong balikan. Tanaw nato ang commitment nato diha sa atong bautismo. Bautismo, which ang atong primero Santo Papa si Pedro said, mo kani ang ato ang hangyo sa Ginoo nga unta limpyo ang atong konsensya ni panahon na mabalik lang taw nato ug unsa gyud kahulugan sa ato ang bautismo ug unsa ang commitment nga nagdala niini. Kung balikan nato ang second reading sa Genesis chapter 9 verse 8 to 15, ang mga Hudyo naglantaw nining istorya nga mo ni sinyalis nga ang Ginoo nagkuan yun kanina ang iyang yung gihatagan og silot katong mga tawo nga nakasasala o iyang giprotehar, iyang giproteksyonan ang katong mga masinugtanon mga katawhan sa Ginoo with His full mercy kay kita tanan man ang makasasala, and His love, iyang gugma nga eternal. At least we know that the part of the story is true. At least, brothers and sisters, naibawa nato nga tinuod yun ang istorya nga ni gipromisa nga ang rainbow nga ihang gipakita ni Noah naghatag og promisa sa mercy and love sa Ginoo sa atong pagkamakasasala. Bisan tuon niya na dili na niya ipadala ang dako nga lunok sama sa iyang ipadala niadto panahon na ni Noah. So, pag nadakpan na si John the Baptist, nahuman na ang ministry ni John. No? Muna si Jesus, dali-dali niya yatuan ang Galilee o dito niya gisangyaw na muadto na ako sa Jerusalem para pagsunod, pagtubos sa misyon ni John. Of course, John's enemies had grabe ang ilang paningkamot nga i-silence him. In fact, when they started in Galilee, going to Jerusalem, this is the time for Jesus also to take his chances with his disciples to teach them. Nanudlo siya sa dalan. At the same time, nagkuhan pa din siya, nag-ayo sa mga masakitan, katong giyawaan, o gi-continue niya ang pag-anunsyo sa paghari sa Diyos, sa gingharian sa Diyos, o ang maayong balita sa kaluwasan. But Jesus was not silenced, no? Bisan to gisunsunod siya sa mga Parisiyo o Sadusiyo
ipangutana pagod siya, asa gikan kanang imong authority sa pag-ayo, pagpanambal, labi na sa proklaman sa maayong balita. Wala gayud siya mahadlok o nagpadayon gayud siya, no? So brothers and sisters, sa verse 14 yun siya, sa dihang na priso si Juan, makita man nato ni, sa dihang na priso si Juan, ni bautismo, miadto si Jesus sa Galilee o nawali sa maayong balita gikan sa Dios. Mingon siya, miabot na ang panahon, ang gipanagna sa mga propeta kaniadto, ang paghari sa Dios haduol na gayud, busa hinunsuli ang ug biyaya ang inyong mga sala o tuhuin ninyo ang maayong balita. So unsa man ang kung tanaw nimo unsa man ang maayong balita, no? Pareha ra gyapon sa mensahe ni John the Baptist. Unsa man ang maayong balita, unsa man ang atong buhaton, no? Para pagpreparar sa gingharian sa Dios mo ang repentance and faith, pagbasol, pagmusol, o pagtuo kay for the kingdom of heaven is at hand. Makita natin sa Matthew chapter 3 verse 2, no? Therefore, duha ka condition for the kingdom, repent and believe. Unsa may buto-sabot sa repentance, meaning turn away from sin and wrongdoing in order makasunod kita sa Ginoo sa iyang pamaagi sa gugma, sa kamatuoran, o sa pagka-moral nga kanang moral nga pamaagi sa panginabuhi. Kung kita mo submit na sa Ginoo sa iyang pamaagi, ang ato ang kinabuhi o atong pagtuo sa Ebanghelyo o mensahe sa Ebanghelyo, mahimo o mahatagan kita o grasya o gahom para kita magpuyo tiha sa kinabuhi as mga katawhan sa Ginoo or ngani mga citizen of the kingdom of God. Therefore, ang repentance diay mo ni first step nato na atong isurrender ang atong kabubuton o ang kinabuhi sa Ginoo, maghari diha sa ato ang kinabuhi. Nganuman kay ang pagka mahinusulon naa may magdala na kausaban sa atong kaugalingon. Ang kausaban sa ato ang pamaagi sa atong paghunahuna, sa ato ang attitude, sa atong disposition, ngani sa ato ang pagpili kung unsa nga kinabuhi atong pagasundon. Siya man gyud ang magdala sa ato ang kasing-kasing, sa ato ang mahuna o atong kabubuton. Dili magayod ang atong kabubuton, atong pagbati o ang atong kaugalingon panghuna may matuman. Iya man gyud sa Ginoo. Mo man ni ang tinuod nga pagbasol nga nagkinahanglan gayod o gikan sa kasing-kasing o naa gayod ang ato ang kanabitong kaguol, pagbasol, paghinulsol, biya sa mga salaod atong nabuhat. Dili bitaw basta na lang, no? Wala nay kuan, wala nay kanabitaw, wala nay konsensya nga pagka makasasal. Makita man nato ni sa Salmo, no? 51 versikulo 17. Naagi kanang hugot nga resolusyon para kita dili na gyud makasala pag-usab o dili na gyud magpaduol diha nga naay kanana ang kahigayunan sa pagkasala na pod, no? Unsa may buto-sabot to believe to take Jesus and His word, ang iyahang pulong ni Jesus ato ma-recognize that God loves us so much that He sent iyang kaugalingon nga anak para kita malibre sa bondage sa kanang pagkagapos sa atong kasalanan nga kini makadaog diha sa ato ang kinabuhi. Ang Ginoo ngani
siya man gyud ang nagsakripisyo nga iyang ipadala ang iyang kaugalingong anak. Ug ang anak nagsakripisyo diha sa cross in order nga kita mabalik sa atong relasyon diha sa amahan o sa atong Ginoo o sa atong isikataw, sa kalinaw, sa pagka-sandurutay, sa pagka-amigo, o kanana ang unity, no? Kahiusahan diha sa ato ang kinabuhi, kahiusahan sa ato ang mga kaigsunan, o kahiusahan diha sa amahan nga nasa langit. Kay siya man ang atong amahan. Gusto niya sa iyahang kaluwasan, sa iyahang plano sa kaluwasan, sa iyahang pagpadala ni Jesus, gusto niya nga kita makapuyo diha sa kalipay nga naay ato ang kanang kagawasan sa kasala para maangkon nato kinabuhi dayon nga kita mahimong iyang mga tinuod nga mga anak sa Ginoo, tinuod mga anak sa Dios, mga anak niya. Siya naigugma kanato og mayo, ug siya nag-imbitar kanunay nga kinahanglan nato i-surrender ato ang kinabuhi. Labi na karong panahon sa Kwaresma, gipahinumduman kita niya ini. Mao ni ang pagtuo. Mao ni ang pagtuo sa ebanghelyo. Mao kani ang maayong balita sa kaluwasan. Ato lang maganing basta-bastahon, no? Mao kani ang gahom sa Espiritu Santo nga mubag-o kanato, no? Nga mahimo kita nga mga anak sa Dios. Mahimo kitang anak sa Ginoo, nga mahimo kitang parihan ni Kristo, no? May kay ang iyang ginabuhat, no? Iyatang gitudluan gikan sa tubunya, gitudluan kita niya every Lent, every time sa season of Lent, nga tan-awa ko no ang inyuhang mga kasaypanan, kung sa inyuhang na nakalapas sa inyong kasalanan, kay dili magyud kanana ang imposible ang pagpintal sa yawa na ang magigina dili gani exempted si Jesus. So paghuman niya na iyon siya nga kining tanan inyong pagabuhaton pinaagi sa ato ang pagampo, hinusol, pagbason, pagampo, pagpuasa, no? Pagpuasa nga naman kay kinahanglan wala sa influence sa ato ang kasarangan nga pagpuyo isip ko sa kaming katawan sa Dios, no? Nga ang atong lawas wala magsalig gayon sa mga comfort sa kinabuhi o mga dili essential sa kinabuhi, dili mga necessary sa kinabuhi. Munang ingon siya nga kinahanglan mag-fasting kita. Kay para sa ako, mo na akong pagtuo nga ang fasting mo na siya, no? In so doing, ang ato ang ginabuhat nga essential rin atong pagabuhaton, ato sang i-suspend ang comfort sa ato ang kinabuhi. Nan ang ato ang na-save, ang ato ang pag-deny ni ining tanan, no? Kay mao man gyud ang primerong tawag sa Ginoo. If you want to follow me, take up your cross and follow me, no? Deny yourself, take up your cross and follow me. Mao man ni ang fasting karon. Deny yourself. Sa ato ang self-denial, nakasave ta o kanana ang pagkaon, nakasave ta o amount of money, nakasave ta o other materials para po sa kayuhan sa uban nga katong wala po sila ilan, no? Panahon kami makatabang o action sa almsgiving nga kanang yung ganang real yun nga pagtabang pinaagi sa ato ang abuloy, ato ang paghatag, no? O labi na nga naay ato ang ikahatag po o pila unsa man ni ikahatag dili man manira. It could be talent, it could be your treasure, yung money, it could be your time, no? So panahon kani ato ang i-review. Dayon, yun siya nga
kinahanglan nga ang gingharian sa Ginoo is at hand ana gayon. Mo nang kini atong pagabasulan, no? Repent, basulan nato and believe in the gospel. So sama na to pag-repent, kinahanglan ay closure sa atong repentance, dili nang yung nag-repent magko, patwa man ka mangumpisan, no? Nag-repent na ka, pero man ka magkipag-uli sa imuhang isikataw. Yung ka nag-repent magko, patwa man nimo basuli na ang imong kasalanan, munang wala ka makumpisan, wa po ka maka kanang mend your relationship with your brothers and sisters and also with your community. So wala siya nga, kinahanglan ipakita nato ni ato ang repentance, no? Otherwise, ang atong pagtuo sa atong Ginoo tapaw. Kaya naman, kung makapasaylo kita o mangayo kita pasaylo sa ubang tao, for the sake of our relationship, for the sake sa kanang kayuhan sa ato ang community, para kita tanan madala sa kaluwasan diha sa gingharian dayon nan. Mo na ang basic sa ato ang pagtuo. Kung dili na to na mabuhat, wala kang magtuo. Brothers and sisters, salamat kayo o may hapon sa tanan. Like them with my word. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Don't forget to like and subscribe.